COVID cases sa Davao City nagaubos na apan sumala sa opisyal sa Department of Health 11, mas mayo kunong gihapong magpabilin sa GCQ ang syudad. Anang report ni Jan D. Esteban. Gibutyag ni Dr. Ashley Lopez, acting head sa Davao City Health Office, nga miubos ang COVID-19 active cases sa syudad. Rason nga na-classify na ang dakbayan isip minimal risk LGU. Base sa LGU risk assessment, negative 58 na lang ang growth rate sa Davao City. Pasabot gaubos na ang COVID cases. Kung kaniadto sobra 2,000 ang active cases sa syudad as of March 17, 381 na lang. Atong 2-week growth rate is minus 58. So that means nagaubos atong kaso kay negative 58. Gani gilauman sab ni Mayor Sara Duterte nga mabutang na sa MGCQ ang Davao City apan magpabilin kuno gihapon ang pagpatuman sa Executive Order No. 12. Apan kun si DOH-11 Director Dr. Annabel Yumang ang pangutan-on, mas maayo gihapon daw nga magpabilin sa General Community Quarantine ang syudad. Ang ato ang mga sa National Capital Region karon no nagsugod pud og saka. So ug sa Cebu City ang Region 7 nato nagataas pud ang ilang kaso. Sa ako ang pagtan-aw karon kinahanglan magpabilin sa ato ang General Community Quarantine kay wala man ta kahibalo nga ang mga tawo nato nagawa sulod manggod karon no.